Atong last na speaker mo discuss about sacraments of exorcism and the blessing of sacramentals. He is the Diocese of Tagbilaran Spiritual Director and Diocesan Exorcist. Brothers and sisters in Christ, please welcome Reverend Father Darwin Gitgano. Sa dili pa nato paanyon si Father Darwin, ato asab pasalamatan, usbon tapag pasalamat ang atong music ministry sa MFC Young Couples, ang atong mga kaigsuunan nga gikan pa sa lain-laing parokya din sa Diocese of Naval, ang atong mga invited speakers from the Diocese of Tagbilaran, ang atong mga Reverend Sisters, Reverend Fathers, ang atong mga parishioners, ang atong mga faithful, daghan kayong salamat. Again, ladies and gentlemen, brothers and sisters, please welcome Reverend Father Darwin Gitgano. Mayong gabi na itong tanan. God is good. All the time, atong pagpakain ang Ginoo. Ating katug na maron, katong katugon, katug ra mo. Kay pukawon ra mo na ako, inig kahuman. So, salamat kayo sa inyong pag-anhi o pag-sakripisyo. Kay sakripisyo dyan, no? Karong gabi una. It's morning than night. Kung Lisko, waitog ang mga tao. Pero kani, Diyos ko ni. No? Di ni Lisko, Diyos ko. No? O, among pag-anhi din ni, to empower the people of God to protect us from the harassment of the evil spirits. Kay, wata kay bao, giharas na dita. Atong pamilya, yung mga anak. Kaya ang harassment sa demonyo, dili lang possession, dili lang gisaniban. Kung ang imong bana na usab ng taras, it is a harassment. Kung ang inyong panimalay, gubot pas lukot, it is a harassment of the evil spirits. Matod pa ni San Pablo, San Pedro, sa 1 Pedro 5:8, ang yawa day sama sa gutom nga leon nangita og tukbonon naglibot-libot sa atong kiliran. So ang yawa day naa sa atong kiliran. Kita na bumog yawa. Kita na bumog yawa. Ni kuan jud rejoinder. Run out ka dali, no? Muna i-sign niya na sila, no? Dito sa Ilocos, iba mo? Dito Miss Ilocos, nag-talk sa ko, sama yan eh, katedral nila. Iba mo? Nag-run out ang Tibo Katedral. Ang Tibo Katedral lang, silingan, nagsiga. Ipaandar nila ilang generator. Hastang generator, naguba. Satan is real. Amen? Unya, ito lagi mo giyawa. Ito mo giyawa. Uy. Kita na mo giyawa. Tanaw mo siyong tapad. Ito na, yawa. Uy, no. Kalukalike lang. No. Muna nga, ang pamilya nga naibaw sa prayer sa simbahan, dili ng prayer si mong lulo, nga dili siya mamatay kung dili mapasa. Uy. Kisa may nakadawat og pasa ninyo, no? Nga, nagsambot na po din Father Christian, nga kinahanglan jud magtukod ta din ni may empower tag mga team. Parang lipod siya
kapuyog taman. Dito, sa diocese, doon na nako'y lapas ngayon na po kay Deliverance Ministers. Mga laigo nga mutabang sa Ministry of Deliverance and Exorcism. O dako d'yo kayo tabang. Dako kayo tabang ang mga laigo. O itong nag-talk ninyo. No? Sila si Brad GC. Sila si Brad Sherwin. Kaya kung pare radyo sa ligan na pa'y misa, na pa'y hilog, himat yun, no? Samot di katubo ang pare, no? Samot na ko, no? Muna nga, kung ma-empower na to ang katawahan sa Diyos, sa prayer sa simbahan, daghantang ma-save niya pamilya. Diniduol na ko o sa kapulis, kaya ba mo sa inatabos yung anak? Nagbitay na yung anak. Kaya naghikog. Mayo gani, nga mo'y pagbitay sa yung anak, nakasud sa kwarto ang nanay, naluwas ra ang bata. 15 years old. Manang niduol sila sa office. Pagduol nila dito, ingon ang pulis, Father, tabangi mi. Kaya akong anak, naghikog. Akong ipangutan na ang bata, Dong, nagplano kang maghikog? Wala, Father. Nga anong? Naghikot man ka? Father, pagsud na ko sa kwarto, nawa ko sa kong kagalingan. Kaya iyang kwarto di ay infested. Tiawan. Doon ay nagpuyo. Nawa siya sa kayang kagalingan. Ako na mataan, padre, sa diyang giluwas ko ni mama, gikan sa akong paghikog, na naglisod na ko ginhawa, padre. Ngayon ay tabo, huwag mo siya sa kalibutan. Kaya bata po di ay walking possessed. Ako gingnan ang pulis, ang tatay, Brad, gandam ta kay, alas 9 na to sa gabi eh. Kung Brad, kung tinuod ang gisulti sa imong anak, wani magama-gama, yun po di ang anak, ano magama-gama mong ko, Father, na tinuod man akong gisulti, wani ka kay bawo nga naghikot ka? Wala, Father. Wala kay planong maghikog? Wala, bisan gamay, Father, kay Bernie Santo to. Nagtanaw mi og passion of the Christ. Sa inetabo, ako ginan ang ginikanan, ang pamilya, sige, atong ampuan ang inyong anak. Ako ginan tong pulis. Yeah, ako ginan niya, Brad, 95% muriat ang imong anak. 95%. So sa'yo, pasabot ni mong muriak, Father, walking possess. Tahang yawa, sood siyang lawas. Kaya wala sa kaibaw. Magpakamatay siya, yawa sa kaibaw. So, tinuod din na, Father, na makakita ka karon. Kaibaw mo, pag deliverance na to, kinadaghan ng yawa, sood sa lawas sa bata. Unya, usang oras na kung ay nampog deliverance, wa pa dyan mo gawas ang yawa. Yung ko mag-rosaryo ta. Pagkanta na mong Salve Regina, Hail Holy Queen, nagsuka ang bata o nigaan ang iyang lawas. O ningon ang bata, pa, nag-usa ta din eh. Ganun ni ata din eh. Asa din ta? May kalibutan siya. Kunya akong inan ang tatay, kinanglan ikaw, ikaw may tatay, mag-deliverance kasi niyong balay. Ikaw may tatay, mag-practice ka ini. Go to your priest for confession. Yeah, go to the Blessed Sacrament for adoration. Yeah, rosary, Eucharist, sacramentals, cares. Sa tuwing may cares, confession, adoration,
Rosary, Eucharist, and sacramentals. Ako ginan ang tatay, tako kay mo og tabang. I-deliverance ni mo ang imong balay. Father, pwede di me. Nabunyagan mga ka. Sa oo, nabunyagan. Nakumpirmahan saan? Oo, nakumpirmahan. Nakakumpisal na ka. Wa, jukoy, kumpisal-kumpisal, Father. So, muna'y kuwang ni mo. Go to confession. Ya, simba. Dugangi inyong pagsimba. Isip pamilya. Kalo isa Ginoo, na-liberate ang ilang balay, na-liberate po ang iyang anak. Ato pagpakan. Agido. Kinsamain ang nag-prayer na ito, dili na ako. Ang iyan ang ginikanan. Kaya wag kumanto sila ha. Ako kumanto sila. Ako ang ina ng tatay. Kaya wag ka, ikaw, mo hinungdan ang anak niyong anak. Kamong duha. Mag-unite mo, balik mo tanan nito sa Ginoo. Og ang inyong anak, maliberate na gikan sa influence sa demonyo. Karon ang bata, positive na kaayo. Kaya na, ang ilang balay na liberate na using the prayer of the church. Siguro bangutan na muna ko, Father, imo-imo rasuro na, Father, nabakay document nga gihawiran diha, naa. Nani sa libro ni Father Sikia, kinsa makahimo o deliverance. Kinsa? Niya sa page 22. Last paragraph. Ako basahon ha. These deliverance prayers are first meant for priests and religious who have souls under their care. Para kinsa din mo gamit ang libro ha? Mga pari o mga religious. Nga pari o mga madre. Muni unang rason yun ang gisuwat ni Father Sikia, gikompile ni Father Sikia ang prayer sa simbahan. Ikaduha, ngayon doon na may tulog ka, pwede maka-deliverance. Base sa document, chief exorcist, international exorcist, Father Francisco Sikia. Secondly, for lay communities, pwede charismatic, pwede Legion of Mary, pwede kung empower na itong mga lay community, no? To use the prayer. Secondly, for lay communities under the guidance of a priest and with the permission of the diocesan bishop whose apostolate is healing and deliverance. Nasaan eh? Pwede ay ang lay communities. Pwede mga religious organization. Pwede. Naman din eh. Nya kami padre, individual. Kami, di wami, di may membro sa charismatic, di may membro sa WBL, di may membro sa bukas loob ng Diyos. Ikatulo, ningon si Father Sikia, lastly, for the individual lay Catholic, these prayers can be used so that they and their loved ones may be protected and armed against ordinary and extraordinary demonic attack. Kinsa dai? Lay individual Catholic, ang tatay, kung may power mo gamit ani, ang tatay mag-deliverance kada semana sa iyang balay, sa iyang family members, hinay-hinay mausab ang taras sa ilang family members. Nalipay mo wa? Uy. Nalipay na. Ne, kuy, usa ka pasyente nga poses ya anak. Ako ginan, kibaw mo, anong nayawaan ninyong anak, tungod man kaya wa mo magkahiusa. Tungod man
Gawa mo magkahiusa sa pag-ampo. Na sige mo duol og mga albularyo o okultista. Mga tao nga dunay open lang psychic ability, makaibaw sila sumaabot, makaibaw sila kanusa mo mamatay, makaibaw sila dunay kalamidad. Oh, psychic man na siya. Muna nga, ayun na magduol dito. Ako sa ginan, di ko mato sa inyong balay, deliverance ninyo yung balay, sud sa 7 days, straight na. Kay poses magayang anak, magwild, hindi, prayer, sa deliverance prayer. So, yun ay tabo, makaigsunan, deliverance siya dito. Pag deliverance niya, birahon pa bitaw iya bangko. Why nagbira? Sa fadir, muhunong na kuani. No? Siya ay focus, aray, pabira na yung bangko. Focus sa prayer, sa simbahan. One ay 7 days, completely healed ang iyang anak, completely liberated from the influence of the evil spirit using the prayer of the church. Amen? Muna, mingon si San Pablo. Mingon San Pablo sa 1 Timoteo 3:15, walay makalimod. Unsa kadako ang tinago sa atong tinuhuan. Masa to? Walay makalimod. Unsa kadako ang tinago sa atong tinuhuan. Subraan pong tago ang hansarta karun, wa kay bao. Yung usas na yung power nga taga dinhi si Ate Sally. No? Rosalie. No? Rokilio. Asa man to sa Ate Rosalie? Asa man? Andara. No? Ato na yung papambiton kay ang iyang anak. Asa na isulti. No? Atong papakan. Atong paminahon si Ate Rosalie. Sayang pagpaambit. Asa na itabot. Nanto sila sa Bohol, kung kamo'y deliverance ninyong anak. Nakaluhi sa Ginoo, siya na'y sulti. Tika din niya man yun eh. Wani bayri ha. No, kining iyang testimonya, dili scripted, dili binar yan. Tarite, ikay pulin ako. Ito papakan siya, Ate Rosalie. Ito paminawon iyang testimonya na maka-inspire na tutanan. Thank you, Dre. Mayong gabi natong tanan. Okay pa ba ta? O katugo na? Ang awang ika-share sa inyo, bahin sa nahitabo sa among pamilya. Kadto pang ming-aging Pebrero, ini nga tuig 2013. Last year, December, nag-start kami pag-follow ni Father Darwin sa iyang punto por punto sa YouTube channel po ug naapod sa Facebook. I-try ninyo ang wala pa nakatanaw, pangitaan ninyo niya, subscribe na lang mo. Sa sige na mo og tanaw sa mga talk, mga evangelization ni Padre Katikisem through online, ang ako kasi na ako'y hypothyroidism. Kompleto na ang ahong medication, pero pag-adto na ho, last na kuan, examination na po, ultrasound, naagi hapon ang nodule. Nganong ningabot sa punto nga nagpa-check up ko, gumikan kay member man ko sa choir, dinhi sa atong cathedral, sa parish choir, pero sa pinakauna, sa MFC choir. Dali kong mapagaw. Onya, pag kuan na, tanaw na mo ni Padre, niingon ko sa akong brother husband, si Doy-Doy, muadto kahata ni Padre kay basig na curse ko. Tuod man, diretso mining uli dito sa Bohol, kay ang akong husband taga Bohol, taga Batuan. So, giusa na lang na mo, diretso mining Padre. Pag abot na mo dito, morning, katikisem, dito pa lang sa katikisem, na anak ko'y gibati, sakit ang akong ulo. Motoy akong gibati, good. Kaluyan sa Ginoo, sa kadaghan sa pasyente ni Padre, o ning abot mi sa office ni Padre, alas 8, og sa dihang wako nakalagbok. Ako ang katapusan nga pasyente ni Padre, ikaw 179.
ing ato kataasa God ang mga pasyente nga nagipinila dito. But before ana, naay ako na lang ni Idritso, naay usa ka tambalan nga gideliverance ni Padre, which is taga Surigao, si Alma. Pag-start ni Padre, ako naa sa luyo, wa kahibaw si Padre si Alma nga naa ako sa luyo. Ning diretso na og istorya og English ang kadtong tambalan nga gideliverance ni Padre, nag-start ko og kanta sa Salve Regina. Pagkanta na og Salve Regina, nagduko ra ko kay ang ako para di ko ma-distract. That was our first time nga naka-observe me sa ing ato. Og pagkanta na ho sa hapit na ang chorus, ning ingon ang babae, gitudlo ko nga ang nakakita ang ahong brother husband, "Stop singing, I am burning. You, Mary Magdalene, you are a sinner, but you repent. Stop singing." Ning tanaw ko, wa ko ning tanaw sa kadtong poses, dito ko ning tanaw kang padre. Pagtanaw ni padre na ho, ning sinya si padre nga, "Continue." Mo na to, sige continue, sige syag-syagit na stop burning. Dito nakita gud namo literal kung unsa ang mga poses. Og sa kataas na sa istorya, to make it short, ang kasakit sa akong ulo, natinga ako, kay gideliverance na ko ni Padre, nag-101 na may pag-istorya ni Padre, naagi hapon. Balik may pagkaugma, attend sa katikisem, unsay dahilan nga nung sakit ang akong ulo, ang akong amulet. Nakakuan mo anang piyaw? Kinsa may naipiyaw? Kana, ang ahong plano adto, dili na ho i-surrender sa ministry kay ahong ipatunaw dire. Pero wagod nakuha ang kasakit sa akong ulo. Gikuha na ho sa sakyanan, igo ra na ho mahatag ni Brother GC Visira, murag na ay lansang na grabe kadako na ning ibot sa akong ulo, nawala ang sakit sa akong ulo. Pagkahuman nato, nanguli na mi, diretso mi, nanguli po dire sa Naval. Igo pa mi nagbiyahe, ang among balay kay infested mandiay, ang among anak nga lalaki, daghanay nakita sa among balay. So pag-abot na mo sa gate, parking mi, diretso ko sa mga bata na humusta, ang ahong laki mo'y ahong na pangustahan una, niyong ko dyan, kumusta man mo? Unsay tubag sa bata, "Ma, weird kaayo." Nga naman, pag-abot pa lang ninyo, nag-park mo sa front sa atong gate, na ay duha kababae, putol ang lawas. Na ay duha katao na ning sulod sa gate, putol ang ulo. Naay ning sulod inside sa atong house, but they are not sleeping on the floor. So kami, kay amo nang na-experience, na-witness na namo ang tanan na mga panghitabo nga doon sa office ni Father Darwin, giwala-wala ran mo namo to, naing ko sige mga tuog na ta. Tagkabuntag, kay Huibis man to, iskwila na ang mga bata. Dito mi nag-start o gamit sa gitudlo ni Padre nga prayer. Prayer for protection using the holy exercise oil and holy water. Pagbutang nako sa kamot sa akong brother husband, giwahing ang iyang kamot. Ningingon ko, "Hinay, kay gamay ra dabani. Layo ra batong buhol." Butangan og usab, diretso gikrusan sa agtang sa akong brother husband ang among anak nga lalaki. Igo pa nakrusan sa agtang, ning inguna ang ahong laki, "Sakit akong ulo, di ko kaginhawa." So dito, wa na mo pa eskwela ha, ang duha na mo ka anak among gipaeskwela kay basin mga hadlok. Ning ingon ko sa brother husband, "Mauna ni. Unsaon nato ni." Praise the Lord, kasi sa akong pagkakubian, kay gumikan siguro sa akong pagkamananabtan sa una sa
kanang inahan sa kanunay panabang, nagsukit-sukit ko sa ministry ni Padre kung unsa jud ang proseso nga prayer ini kay di ko mutuo na katong gipangchekan lang didto naagod ni kanang lain pa. Di, page lang ahong gipangsuwat, ningong ko ni Brother Husband, ikaw deliverance kay ikaw ang head of the family. Unsay ang tubag, wa ko'y kumpisal. Unyang ako, kamusta? Wa pong ko nakakumpisal. Emergency na, ingong ko, sige na lang, emergency naman eh, kinaana. Unsay among gibuhat, si Brother Husband nagamit, naghawid sa crucifix, gibutang sa ulo sa among anak, dito nag-react ang among anak. Dili kaginhawa, maglisod, sakit ang ulo, ang kamot niya, dili masalta, mura siya gisakyan, pati iyang tiil. Ang iyang tuhod, mura gibunalan kuno. May iyang istorya, which is na-witness na mo, ngang iyang ginhawa, inapas. Kung kami wa nakaabot ni Father Darwin, mga nanay, first move, unsay atong buhaton, ngang atong anak wa kaginhawa. Dalhon sa hospital kay aron didto mopalita sa hangin. Gibuhat na mo ang deliverance prayer while ang ako mo ay naggamit sa prayer na for deliverance. Ang ahong brother husband diharas, daghan ng ngamang sa inyang lawas nga di niya masabot kung unsa. Balik-balik na mo ang deliverance prayer, kaduha katulo. Pag ikatulo, sige nagpanghuyab ang among anak. Manghatsing na. Kana siya nga sign, ang gitudlo sa office ni Father Darwin, timailhan na mugawas na ang yawa. Kaluyan sa Ginoo, ning gawas God ang demonyo nga ning sulod sa among anak. Di man mo sugot ang bata nga di mo eskwela, suning eskwela. Pag-abot sa git sa Cathedral School, timing kay ang mga bata nag-ampo og rosary. Igo pa nakasulod sa gate, grabe nang hinilak sa among anak, gisapungan ang iyang dunggan kay sakit kaayo. Ang kuan si Mama Mary na sa tubangan na ang crucifix, dili makatanaw ang among anak. Iyang gi-explain sa amoa, nganong di ka makatanaw, tanawa pa ang sidlak sa adlaw. Mudirekta ka pag tanaw, kaya ba ni mo tanawon? Dili gud niya kaya. So gitawagan ko sa maestra, kay ang natingana sila nganong ing ato ang among anak. Gikuha na mo, deliverance prayer mi sa balay, niya gitawag na ho si Father Christian, nagpa-emergency deliverance ko, praise the Lord. Gitubag ni Padre, dire-diretso si Padre ning adto sa balay. Pagkaugma, same scenario, eskwela. Pagsulod sa eskwelahan, ang among anak ning sumbong na grabing hilak, gidunggab siya sa likod. Perting sakita, dili kaginhawa. Gihataga na siya og bulsita. Pag gikuha na pod sa papa, pagsakay sa sakyanan, hingingon ang bata, pa, they are with us. Nanakay sila sa sakyanan. Pero na-feel sa papa kay ang harassment na nahitabo sa iyaha that first day nga ning reaksiya, same ang iyang na-feel sa kadtong pag-ingon sa bata nga gihara, naa sila. Pag-uli sa balay, para dili ang murag ang among kuan sa husband nga wa baka sa binuangi. Walay nangamang sa iyang lawas, iyang giingnan ang bata, John, tanawa na aba kay nakitaan. Ningon ang bata, wala pa. So dito, na-prove sa akong asawa, sa akong bana, nga tinuod God ang gistorya sa among anak. Pag abot og alas 11 sa buntag, giharas na pod ang ahong brother husband. Giingnan niya ang bata, John, kitaa, naa ba? Ingon ang bata, yes, naa sa imong tapad ang bata. Naapod ang babae, tua naglingkod, tapad sa ahong school uniform. Gibuhat na mo, gideliverance na mo ang among balay. Og para makasabot good me kung unsa nga klase ang ing-ana na panghitabo,
gi nag kuan mi sabot mi na mo seminar siya ngadto sa office ni Padre for deliverance ministry. Timing kay naay nag seminar na taga Bantayan Island. So ang nagpabilin ako, ang ahong brother husband dito sa Bohol. Kada adlaw gi deliverance na ho ang bata ug kada adlaw lahi-lahi ang mga experience, lahi-lahi ang ahong masugatan. Ning ingon ko ni Father John, dre, kay nag-inambusay naman ko adto na pinangumpisal. Ambush naman lang, kay wa ba yata schedule sa kanang kada adlaw. Para mas kuan gud ang ahong pag-deliverance ambush. Ning ingon ko, dre, dili lalim makig-istorya sa yawa. Nga no, ang ahong anak mausab ang panagway. Mangitom ni, magsipat-sipat na nako. Unya ahong giingnan anak, kung unsay imong mabatian nga mga istorya gikan sa kanang mga demonyo, iistorya nako kay aron matabangan ka namo ni papa. Ning ingon siya, I can't promise you mama because I don't trust you. Hilak ko tamantaman. Tawag ko songba na di mo tubag kay naa pa di ay sila sa ilang session. Timing na ang kadtong na panghitabo mo ay topic nila. Message ko og 5 kilometro ang ahong mensahe sa ang banak kay grabing sakita sa ang gibati. Kadto di ay gipangitaan kog weakness sa yawa kay aron mo undang ko pag deliverance. Tuod man sa 5 days na mo nga kuan pag deliverance gud na ho. Pagka Friday, Thursday, eskwela siya, ningon siya, ma, ningingon ang demon ako na makigistorya siya sa school. Nagduha-duha ko. Demonyo na makigistorya sa school sa akong anak, unsaon pa lang. Pero, wa na wala ang akong pagsalig sa Ginoo. Ingon ko, sige go, kay para mahibawan na to na. Pag-abot sa eskwelahan, na-observe sa isang classmate na pagsulod sa gate, nagbira ang bata og lingkuran sa anak at bangan sila og naigi ka istorya. Ang nabatian sa iyang classmate, niingon ang bata, okay, I will tell my mom. Tawag diretso, ma, nag-ingon ang demon nga willing siya mugawas sa akong lawas in one condition. Ayaw na ipangistorya nga naay demon. Naay demonyo, may ijang ingon. Unsay ahong tubag, dili anak. Dapat atong i-share sa uban ang imong experience. Pagka Friday, gideliverance na ho siya, alas 11 sa udto, ning ingon ang bata, ma, na-feel ko nga na-close ang ahong third eye. Wala pong kuning tuo, kay basing gibinuangan ra ko ini, karon mundang ko. Sige ang deliverance. Insan, ma, na ako'y na-feel nga gikan sa akong ulo, down sa akong tiil, nay ning gawas nga black smoke. Arang na akong lipaya. Ningon sa tawagi si Papa, kay na-feel na ako, nga ako na ang old nga dyan. Wala na ang demon nako. Motoy isa nga grasya, nga among nadawat, nga ang mga pagsulay, nga atong sugat-sugat sa matag adlaw, dili ta angay mahadlok. Kay naagod ang Ginoo og si Mama Mary nga mag-uban nato. Last niya nga atake, totally possessed ning eskwela. Alas 11 pa sa udto, nakalimot na siya ang iyang memory gibalik sa grade 6. Wana siya makaila sa tanan niyang classmate, sa iyang mga maestra. Wa siya kaila. Ang iyang nailhan, kamirang iyang pamilya. Ning uli siya sa balay udto, ningingon ko nga, pag-ilis, enjag, no, okay na ko, ako gipaningot. Kadto di ay, wa siya ning sakay sa tricycle na may musugat sa ila. Pero nakahibaw may pagkasabado na, natinga ang nagsundo, kay ning una sila uli, pero pag abot sa gate, dungan sila nang abot. Mauto. Pagka alas 3, gitawagan ako sa maestra, kay si John, di na musulod sa iyang classroom, adto na sa grade 6, kay grade 6 pa siya, which is grade 7 man siya. Di na siya kaila. Gipugos sa madre nga siya ang muhawid sa crucifix, kay nag-station of the cross. Dagan-dagan mi sa eskwelahan, among gikuha, gipangutana na mo, wa good siya makaila.
pag-abot sa balay ng utana na badaw kunoy giusab sa among balay. Ngawa pa man eh, nganong naana ni. So gi-deliverance na mo, pag-start sa deliverance prayer, natog. Abtan og mga 5 minutes, hingbuka ang mata, hingingon siya, nganong naako aning balay? Nganong nag-deliverance mo? Unya, napa ko'y klase. Ging na, ningon siya nga, pupagani ko nag-lunch, nganong 4:30 na? Mautoy isa, nga arang namong hadluka. Pero pag-deliverance, naulian. Praise the Lord. Last Black Saturday. Naatay, mas dinhi. While nagkanta sa entrance song, so good na nanakit ang lawas. Didto mi sa second to the last, nahaligi dapit. Ningon siya, masakit na kaayo akong lawas, sakit akong dunggan, sakit akong ulo. Pagkanta sa glory, samot. Wa pa na human ang glory na tikluhod ang ahong anak. Kay gibunalan ang iyang tuhod. Tikluhod good. Unsay ahong gibuhat, kay permanente man na siya na idaladala na sacramentals. Gikuha nao ang holy exercise oil, gihapasan nao, naka-recover. Unya taod-taod, hingbalik na pod. Hangtod abot og alauna, nanguli midiretso sa balay, gideliverance nao. Praise the Lord. Naulian, naggawas ang yawa, og hangtod karon, totally healed na po ang anak na mo. Thank you. Inya mo so dapo sa seminaryo yang anak, no? Ato na mag eskwela karong sunod mga adlaw. So kita ninyo ako lang i-share si ate kay yun na naka-powerful ang nanay o tatay. So katong naghikog karon wala na jud sila pila na katuig, wala na may magkita. Madto sila sa office, magdana pug lain nga pasyente. Unya, kadaghan ka, no? Maluwas na to kung masayod ta niini. Uy. Nagmata pa mo diha? Hinay mong tapad, no? Nagmata pa ka? O naglaway na? No? Ang inyong mga sa akong experience, ang deliverance dili lang para sa poses. Inyong mga anak na nausab na ang taras, nausab na ang kinaiya, gahi pasta ng gahi, kini siya, gamitan ninyo. Satan is real. Abi ninyo dahil nag-away, iyang ugangan nag-away. Nag-away, di ba, tag-as kay nag mga tingog. Iyon siya nga, yang gibadlong, saka yun siya sa balay. Ang inyong tingog ni abot na sa atong mga silingan. Panghilo mo niya, pagsturya na tagtarong, wajod, patuo. Kita man siya sa holy and exercise water. Dito silang altar. Siya gibuhat niya, iyang gikuha ang holy and exercise water, iyang gilibot sa tibuok niyang balay. Sangan sa atong Ginoong Hesukristo, mga demonyo pahawa mo na imong balay. Yang gilibot, balik-balik, sangan sa atong Ginoong Hesukristo. Human yun yung libot sa tibuok niyang balay, ang duha niya ka, iyang ugangan, ng hilom. Anong nag-away ta? Nag-away na sila. Kaya ba mo nag-away sila? Gika nag-rosaryo. Iya gibuno og sudlay ang bana kay wa mo sabat. Hey, sabat diha. Nangayawaan ang duha. Motoy sinundanan sila katura sudlay. Taas sila tingog. Init kay ilang gibate. Pero sa diyang gideliverance, itong holy and exercise water lang, ilang gilibot, iyang gilibot, nahilom ang duha. Ang iyang reflection mo ni, kung naalang sacramentals ang tanang Katoliko na gikan sa kaparian, they will be protected against the harassment of the evil spirit. Ingan siya nga, sa hinaot po unta,
ang mga Katoliko ma-educate, ang mga kaparian ma-educate sa kabililhon. Di ni mo ma-underestimate ang holy and exercise water. Nya tanang pari makabless using the prayer. Dai ritual ani na blessing sa sacramentals likod ini nga libro. Grabe. Unya kibaw mo, di usa ka mayor sa Buhol, niadto sa kuha. Inya, samtang niadto siya sa kuha, di gidaha, di ambulansya, niabot sa parokya. Ningon kong parispis, unsam niya itong kumbinto, Father, muram ni hospital. Dito, ang isakay nila, possessed di ay, tako kay nga babae. Niya, doon ay siyam kalalaki ni Kuyog, ilang gigapos ang possessed. Ingko nga, badbari ninyo. Si Father, say badbaran nga, muna-muna na mo, gapos ane. Father, kusgan kay ni Father, siyam mi kalalaki na gunit ini. Ipang labay raming siyam. Ikaw, gamay raba kay ka? Si ilabay kay to babos ato, Father. Ikaw, badbari lagi. Kung ako sa holy and exercise water, akong gi-sprinkle niya. Kibaw mo, nawad-an siyag kusog. Yung ipalingkod na ko sa plastic nga lingkuranan. Lingkod niya. Yung kung ibutang ag holy water, sir, kung ingon, in the name of Jesus of Nazareth, there's tremendous power as God. Ikatawa siya. Wah, ha, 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 ha. Ikatawa man ka. Wala na kay holy water. Pagtan, ano, gamay rin yung kong holy water, gamay lang kayo. Ko, di ka magawas niya. Kita ka ng galon, duha ka galon, ako nang i-bless ron. Di ka nika magawas niya, liguon takag huli and exercise water. Isa, suko siya. Niya, akong i-bless ang holy water, ang tubig. Dito ko, diri siya. Iba mo, sa ibuhat niya, suko kayo siya, nagtanaw na ko. Sipat kakilawog tao sa gibuhat niya yang gialsa ang plastic chair kay iya kong bunalan, no? Nagdagan siya padung nako ni dapat mo koy gamay holy water. Nakakita ang mayor sa Garcia Hernandez perting paspasa ni dagan padung nako nya pagkaduol niya nako akong gipasiritan gamay holy water. Isirit gamay holy water, naigo siya, nakatug, knock out. Dili knock down, knock out. Ningon ang mayor, kung ang mga Katoliko na sayod lang, kung sa ka-powerful ang mga sacramental sa simbahan, dili sila matus laing nga lugar without bringing sacramentals. Napagpakan ang Ginoo. Nya mag-bless ko rog tubig ha. Mag-bless ko rog tubig after sa talk. Ayra mo pagdali. Dakoy gihilog. Nya nobintaan Dios. Ako giingnan ko, ingon ko, lo, muuli na ko lo. Ingon bus lulo. Father, ayo pagdali kay ang magdali di na kauli. Ayaw pag-apura, muabot ra ka karong pizza ha. Nabay nagdali din he? Uy. Nay nagdali? Makauli jud ay. Iway nagdali. Unya, ang holy and exercise oil. Karon lang si Manaha ha? Karong si Manaha. Dekan kaayo. Ang grabbing conversion ng mga tao. Dahil niyanto dito, atong huibis, dili siya katindog. Kawas nga dili katindog, dili ka-move ang usan niya ka-paa. Kinihubag pag-ayo ang iyang paa. Bisan ang habol na madapat sa iyang tiil, sa iyang paa. Mingon, mama, kuwa, sakit, aray. Bisag hikapon ang iyang tiil.
dili malihok. Niyamingon ang doktor nga putlon ang iyang tiin. Ingko nga kinahanglan na minaw sa mo sa doktor kay ang doktor gigamit man sa Ginoo. Isa father, wa man ni kwarta father, ikapaputol ini. Iluoy po na kong anak ng putlag tiil. Kapila naman kalbularyo inyong giduulan. Walo na kabuk, father. Diyan, busta man mong lawas, day. Bugat kay father. Musta man mong tiil. Dili malihok, father. Ah, sige. Mangumpisal ka. Kay ang confession is sacrament of healing. Unsa ang confession? Dili killing. Sakramento sa pagluwas. Dili pangtiwas. So naitabo mga kaigsunan, pakumpisal na to, gianwenting na to. Unya, akong ipakalawat sa lawas ni Kristo. Dunay masakiton din he, simba kada adlaw. Kay ang Eucharist, source of healing. Unsa ang Eucharist? Kanang inyong tambal, instrument of healing. Kanang inyong maintenance, instrument of healing. Ang Eucharist, source of healing. So kung dunay nasakit din eh, ako rin nag simba kada adlaw. Amen. Unsa inahitabo makaigsunan? Atong Huwebes, kibaw mo, iyan ang napiko ang iyang tuhod. Gawas kayang napiko ni tindog ug nilakaw. Atong pagpakan ang Ginoo. Yun siya nako, Father, gaan kay kong lawas, Father. Ganong nabugat pa to kong lawas? Walo ka albularyo imong giduulan, walo ka demonyo ni tapot ni mo. Uy. Pasensya na mo ha, ang mga albularyo, dili gahom gikan sa Ginoo. Uy, nangasuko na kong albularyo. Gisong ko dito. Saon man? Naman sa Catechism of the Catholic Church, 2116. All forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan or demons. Sa kalbularyo ni Antonaco, ginan ko sa San Vicente Ferrer ako patron. Katulik kong dako ko, Father. Katekista ko, Father. Kamingon kang dili gikas Ginoo ni akong gahom. Sibay akong simba, Father. Ikunay, isurrender imong pagkamananambal. Say, isurrender. San Vicente Ferrer akong patron. Santos na. Sa tinuod, maayo nang magdebosyon ka ni San Vicente Ferrer. Maayo na mo simba ka kada adlaw. Wala siya kay bawa nga walking process si nanay. Uy. Dito ra ba may gigad, Father? Pasensya na mo ako ra gisulti jud ang tinuod. Ug si nanay, dili siya convince ako sa ginan, nay sulti iko kanus-a ka nagsugod pagpanambal. Itugan siya. Siya diyang namatay si Lula. Sa may Lula, imong Lula, albularyo. Gipasa ni Lula ang iyang pagkamananambal. Dito nagsugod ng akong pagkamananambal. Muna nay, muna'y dili iya sa Ginoo. Ani ko matuon ni mo, Father. Ang padayon ko sa kong gibuhat kay ano? Daghan nga mga pobre akong natabangan. Iko nay, wala ko'y mahimo ni mo na eh. Basta ako nakang isulti as tinuod. Nagpa-bless man siya oil. Inigulit ni mo na eh. Imna ng huli ang exercise oil. Tanawo na to. Niinom si nanay. Sus, pag-inom niya, nawa siya siyang kagalingon. Ngano, si nanay walking possess. Uy. Katikista. Ang mga albularyo, katikista. Le minister. Ang uban, charismatic. Tinoo dili. They are deceived by the evil spirits. Kung sa'yo na itabo, pag inom niya sa huli ang exercise oil,
ni chat nako ang mga yawa nga na siyang lawas. Hoy Darwin, ayo nagbalik diri sa mong parokya. Gitorture minimo. Amo na ang ilang kaliwatan, Darwin. Darwin. Mubalik pa ganing kanilis sa parokya. Patyo na mo siya. Musa man, andam na kamumisa siyang kalag. Darwin, in-chat na ko alas 12, alas 3. Nang alas 12 sa kadlawon nga to sa alas 3. Muna ilang oras. Demonic hours. Nya wala ko ka-reply kay Perti man akong nindutag to. Ang yawa, wakatog. Pagkaugma, ningon si nanay nako, Father, dili ako'y nag-chat, anak. Jadi, libitaw ikaw. Ari diri nay kay itong pag-ausan ng mga yawa nga patindaghan na si mong lawas. Nandun si nanay, pag-exercise na to, isulti ang mga yawa. Darwin, ikaw radyo hilabtanon sa tanang pare, Darwin, naka. Sa tanang pare, ikaw may maldito. Ano na maldito man taong ko eh? Kaya ang ubang pare, di may pag-ausan. Ikaw, hilabtanon ka. Maldito. Amo na ilang kaliwatan, Darwin. Pero tinisinggit na pasok siya sa holy and exercise oil, holy and exercise water, holy and exercise, react siya tanan. Ipakita na ko siya sa video. Iba mo siya naitabo? Siya, Father, ako na? Grabe ko na kung panyawyaw. Bisan unsa, daghan may siyang lawas, Darwin. Ayaw may pag-ausa, Darwin. Daghan kay may siyang lawas. Ikaw pariya ka. Hilabtanon ka. Yung padayon ko sa prayer, ipasikita na ko si nanay sa actual nga video. Nanguro siya, Father, ang akong gahong dili gikan sa kino. Diin siya na-convince, dili sa official teaching sa simbahan. Diin siya na-convince sa ministry of exorcism, sa actual exorcism. Ito pagpakan ang Ginoo. Okay ba mo? Ang iyang mga albularyo nga kauban, iyang inan, huy, iyas, demonyo ni atong gahom, manurinder na ta, nga to ni Father Darwin. Ingon po ang mga albularyo, iya, tira. Yama-yama na ng pari, anak. Ang akong gamit sa pagpanambal, si Mama Mary, 2,000 Hilmeris ni ako. 2,000 Hilmeris? Very Catholic. Inoon, dili. Huy. Si Mama Mary ni ako. Sige, makukurusaryo. Kanya, dagan na nga ayon ako. Kisa, ambil na, pariyana, ako na nga toon. Ditong albularyo, dito. Ikuyog sila itong naunang albularyo nag-surrender. Siya, Father, di ko convince. Tinayin mong ipanabi, albularyo, dili, ikas, kino? Ako, Father, kada adlaw ko simba, pasang ko ay misa mo simba ko. Nga iyas yawa na. Sa di lagi na iyas yawa ng pagsimba. Ang iyas yawa, ang imong pagkamananambal. Ang tinuod nga mananamal, kaya ba mo? Ang tinuod nga healer, ang atong kaparian. Go to your priest. Uy. All priests are healers. Amen? Tupapakan itong mga kaparian. Sa inyong tabo, kabantay mo, si Kristo mag-ayog masakiton. Mingon siya, anak, tindog, maglakaw, naayo na ka. Tungod sa imong kusga, kusga. Tungod sa imong unsa man taron. Tuo-tuo man ni ato. Superstitious belief. Doon na tay Buddha. Kita paran pa jug iring nga nagkamay-kamay, no? Doon na pa'y sa tuninyo diri nga green. Uy. Usahon pagka na black ang blessing sa Ginoo. Bisan pag i-bless na spare ang inyong balay, inyong negosyo, doon na mo'y tuoto. Kung sa may counter na to sa tuoto, liguna ang imong pagtuo. Shhh. Uy. Ada, may mawa pa dyan kung tuo ta. Tinoo dili. May mawa kung tuo ta. Rambulan yung tuo-tuo, sa'yo mabasa. Uy, rambulag basa ang tuo-tuo, sa'yo mabasa. Oto, oto. Munang wajud may ngong Ginoo, na ayaw ka,
tungod sa imong tuo-tuo. Naayo ka tungod sa imong muna. Nianhi si Kristo aron ligunon ang atong pagtuo. Tanawa na magtatawag mo pare. Niya nagpadugo mo sa inyong balay. Uy. Wow, useless ang blessing. Ano man, i-break man ang seal and consecration, ana, una ang blessing. Munang nangasakit, gaya punta, grabe atong sakit. Biyan natural na itong mga ipambati. Tungod sa atong tuo-tuo. Usay na itabo itong albularyo, nga niduol ako, nga si Grosario, si Simba, di man siya convince. Nga na, hingano ni amang ka din eh. Hindi magkakamusurrender. Ingin siya nga, atong suwayan, i-deliverance ko, Father. Tanawo na itong muriak ba ko? Ako, Father, dili o dili ko muriak, anak. Ah, sige, atong suwayan. Pag-deliverance, in the name of Jesus. Nawa naman nun siya. Ningon mangayawa, Darwin, ayaw na may labte, amo na ilang kaliwatan. Uy. Pasa-pasa. Asa mo muduol? Kung masakit mo, gawa sa doktor, adto sa toto. Holy water, no? Tinoo, dili. Lahi naman mo tinanawan ako, no? Bahala mo. So, sa inita mo, makaiksuna, nag-react si ang maunga albularyo. Kaya ba mo, dito sa Bohol, daghan kayong albularyo na nag-surrender. Yan doon na yung lugar dito sa Bohol, na pinakadaghang albularyo. Nag-invite na ko nga mutok o recollection. Kaya ba mo, dili PPC president, dili chapel president. Kaya ba mo, kinsa presidentis mga albularyo mo in-invite ako dito o recollection. Nga naman, na-converted sila sa tinuod ng pagtuo. Amen? Unsay na itabo mga kaiksunan, kung atong padayunon ang atong tuo-tuo, unsay counter na to, aron malig-on ta, ang atong pagtuo sa Ginoo. Nga naman, ingon mas Kristo, Mark, Mateo 15:9, kawang ang inyong pagsimba kanako. Sa to? Kawang ang inyong pagsimba kanako. Kay inyo pang gitudlo ang kabilin-bilin sa inyong katigulangan. Hoy. Ana kay ay totoo dire. Di na nato ma-mention tanan, no? So unsay na itabo makaigsunan? What ang mga ayo? Matong giingon ni ate, gabantay mo, concrete dito ang sharing ni ate Sally. Wa siya maayo, sakit kay ang ulo, kay doon na pa siya ay tuo-tuo. Uy. Sa dihang gisurrender niya, yung totoo, gi, nay, mura o, gi, kuwan siya yung o, gikuha. Tinood na. Huwag mo na yung hinungdan niya nung nangasakit mo karon. Then, iduol ako nga albularyo. 32 years na sakit na siya. 32 years ang iyang bugat kaayo. Iyang lawas bugat kaayo. Ang ginan, na yung sa may imong kalaki. Sana ako'y orasyon, Father. Kanibitang orasyon sa la? Mua man, Father, oy. Ikaw, dili nagikas Ginoon ay. Ang imong ipuli ananay ang huli ang exercise oil, daghan kang naayo nga napakan sa King Cobra. Holy and exercise oil. Sumo ba, Father? Sige, Father. Pila man ni katuig ng imong orasyon? Sa 32 years na po, Father. Pila katuig imong sakit? 32 years na po. Sige, Nay. Sugod ta. Renounce na. Hey, prayer of renouncement. Tunin niya, prayer for renouncement. Nadire sa prayer of the church. Girenounce niya. Warak abot og 2 minutes. In the name of Jesus, I renounce my occult prayer. And I ask for forgiveness.
and I choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. 3 times. Iba mo? Insya nga, Father, gaana sa kong oo eh. Nawa na ang kabugat sa kong oo. Nawa na ang kabugat sa ako lawas. Sa renouncement lang, sa prayer, sa simbahan. Kahamtod karon, wa na mo balik, iyang balitian. Atong pagpakan na Ginoo. Is it amazing? Uy. Napoy mo'y sakit ron? Naaman mo'y habak? Uy. Bahala nga ni mo buto. No. Tulo pa ka buok. Akong amigo, safety, lay minister. Nay Benedictine Cross, nay Benedictine Medal. Napay tulo ka, habak dire. Siya nga nung, daghan naman ka, doon na pa'y cross, doon na pa'y habak. Sa kung di ni mo effect ng cross, Father, doon ay reserba. Muna'y hinungdan, nagubot imong pamilya. Muna'y hinungdan, nagubot ang imong kinabuhi. Yan man, daghan kag gituhuan. Sa may gisultis, Ginoo, higugma ako ninyo sa tibuok ninyong kasing-kasing, sa tibuok ninyong kusog, sa tibuok ninyong huna-huna. Yan, tibuok pa rin na. Naman kay orasyon diha. Uy. Nakuaan mag 1/4. Munang mga kaiksunan niya niya din ni karon, daghan kayong maayo kung inyong buhian ang inyong tuoto. Amen. Og liguno na nato ang atong unsay liguno na to? Human ni Kristo mingon na ayo ka tungod sa imong pagtuo. Day upat ka family members, tibok pamilya ni adto dito sa office. Sakit akong likod, Father. Sakit akong oo, Father. Silang upat dunay sakit. Ako inan sila. Naamoy, habak, wala. So, Father, ngano na ibaho man ka? Nangutana gani ko. Naamoy habak, wala. Naa, Father, tagsami. No? Nagkwintas og bala nga ni mubuto. Tangtanga na. Ko i-renounce ninyo. Human sa prayer of renouncement, silang tanan, tanan nilang gibati, completely healed. Ito pakpakan. Ang Ginoo. Kaibaw mo, dito sa Bohol, subo kay pamalandungon, healing, head sa healing ministry sa charismatic, walking possess. Nga no? Because of the speaking of tongue. Uy. Mag-healing siya. Uy. Na ay speaking ang tongue, ha? Tinuod na. Pero it is given for a few, not for all. Uy. Uy na mo. It is given for a few, not for all. Head sa healing ministry. Inahan pa jud sa pare. Sinitabo niya. Padung na maghikog. Daghan kay siyang naayo. Ako ginas na nainay. Nakikupitin siya baya kas Ginoo. Himaw kanay, ang healing nga gikan ni Kristo, dili pinaagi sa speaking in tongue. Ang healing nga gikan ni Kristo nay, pagpalig-on sa ilang pagtuo. Ikaduha, mingon si Kristo nay, naayo na ka tungod sa imong pagtuo, o napasaylo na ang imong mga sala. Muna'y tinuod nga healing. Ang atong pray-over nay, sekundary rana, they should go to their priest for confession. Kay mingon man si Kristo, naayo ka tungod sa imong o anak, ipasaylo na ang imong mga sala. Healing without confession is competing Jesus Christ. Uy. Nasabtan? Ningon si San Pablo. Pasahan niyo the whole chapter, sa chapter 14, sa 1 Corinthians chapter 14. About aning speaking in tongue. Tinuod niya doon ay speaking in tongue, ha? Masa ingon San Pablo, kung doon ay musultig laing pinulungan ninyo, duha or tulo lang. Ang sa to? Duha, matulo lang.
dili magpuli-puli ning duha, dili magdungan. Sa to? Magpuli-puli ning duha, tulo, dili magdungan. Sa naitabo ron sa mga religious organization, nagdungan. It is a spiritual pride. Hindi ka ka speaking in tongue, kuwang na, kuwang juga, wakay gift. Uy. Speaking in tongue is an extraordinary gift of the Holy Spirit. It is given for a few. Nasabtan? Sige, sulti San Pablo, duha o tulo lang ang masulti. O kining duha or tulo gigasahan sa Espiritu Santo, musulti sila dili mag dungan, magpuli-puli sila. O kung nagpuli nila, dunay mo interpret. Ya kung way mo interpret, panghilo mong tanan. Kay mura mong sunata nga way nota. Dili masabtan. Kung doon ay mga bag-o mo abot sa inyo, matod pa San Pablo. Unya, nag-chalalala mo, chalalalala, chalala. Yung saon man niya pag-ingog amin, gawa man siya kasabot. Uy. Speaking in tongue is only given for a few, not for all. Nasabtan. Hindi na ako ma-explain tanan. Balikon ako na ayaw mo ang maunga charismatic head sa healing ministry sa Diocese of Tagbilaran, kaya mo? Walking possessed. Kaya mag-healing sila, mag-pre-over sila, di man nila pa kumpisa los pare, namura na. Ano? Sa kinanglan, Jod, atong tunaning paagi sa simbahan, ako willing kay ko, kung doon ay padali dito, muuban ninyo. Ano man, dili lang usa ang walking possess sa charismatic community sa Diocese of the lima. O niya ang lima member sa healing ministry. Grabe na. Adin lang kung matuglain. Ako mismong Diocese of Tagbilaran. No? O karon, kaluis Ginoo, ato sila giubanan. Para singon ni Ana, mag-guided sila sa spiritual phenomena. Speaking in tongue, kanang kitanan jud mo speaking in tongue, kay mo Pentecostal na, ika na sa Pentecostal. Dili na tradisyon sa simbahan. Kabantay mo ng mga Pentecostal, magkurug-kurug. During anang baptism of fire, daghan kayong walking possess diha. Uy. Daghan kayong walking possess diha. Nya matabangan na nato kung makatukod tag ministry din eh. With Father Christian and the rest of the team. Amen? Magtinabangay ta, o willing kay kumuban ninyo, kay maumani ako linya, specialization na to. Yan, ang mga charismatic dito, natabangan jud, na-enlighten sila, na-guided sila. Nga, pinaka-the best nga gift sa Holy Spirit is going to confession. Ang pagpangumpisal sa itong mga samon ay pinakadako nga grasya nga atong nadawat gikan sa Espiritu Santo. Amen! God is good! Abi ninyo, before na ko tawagun si Ate Shella, gamay raman itong office dito, gamay ra kaayo, nga 1,000 square meters lang. Yan, tungod sa harassment nilang Ate Sheila o ni Kuya Dudo. Then sila ay subdivision. Dako kayo nga subdivision. Gipangharas sila sa demonyo. No? Nga karon, i-donate sila og 1 hectare for the permanent office of healing and exorcism. No? Si Ate Sheila nasakit o naayo na siya karon because of the healing and deliverance ministry ni Kristo. Why finding sa doktor? Why diagnose sa doktor? So ito paminawan sa Ate Sheila. Okay pa mo? Ha? Nataksa. Karun pa pita ko nakaanhe. No. Knowledge is. Nyagwa kay knowledge. Kili-kili power yun yung ato. Ano?
So, gusto kong makadungog mo sa actual nga mga experience mga tao kay di ko gusto nga ang ako lang mga experience o sa mga pagtulunan sa simbahan. Masindot mo na makadungog mo actual sa ilang kasinatian. So, ito paminahon si Ate Sheila Ardon nung paambit sa iyang kasinatian sa unsay produkto, unsay bunga diini diha sa ilang pamilya. Atong papakan si Ate Sheila Ardon. Ate Sheila. Nakulbaan siya kay first time ni niya, no? Masag nilang, no? Okay, atong gaas mo si pagpakpak si Ate Sheila. Maing gabi sa tanan. Honor kay ko nga mo share sa inyo sa among experience before ko na himong servant ni God, servant na ko sa ministry. I am a real estate broker, a real estate developer, at the same time operating and managing a surveying services in Bohol. So, ang akong nagsugod ang amohang pag-serve sa ministry. Oh, akong sugdan ang amohang panghitabo way back last year, September, nga nagkita mi ni Father Darwin, murag casual lang ang meeting dito sa balay ni Kuya Kaloy. Kana si Kuya Kaloy, usap na siya sa CFD. Isya casual nga meeting lang, hi, hello, ila-ila. Kay diha ko ituyo ni Kuya Kaloy. After adto, pero ato nga time is, kasigin ako balik-balik sa Tsongwa, MRI, CT scan, nakuha na nako tanang mga laboratory test, pero wala joy any finding sa doktor. Naglibog ang doktor, pero magsigi gihapon og sakit ang akong kilid nga mura bitaw mo kuan jud sa akong likod. Gatuo ko og kanahang gallstone, pero dili jud normal akong gallstone. So sa sige na ko balik-balik po dito sa Cebu, ninghangyo pud akong manghod nga ipa-check up sa akong papa. Kay napod siya gibati nga sakit pod sa iyang tiyan. Aga sa akong papa diri sa left side, aga ko sa right side. So moto gidala nako sa Cebu akong papa kay gipa-check up. Karon it came out nga stage 4 cancer na siya sa iyang colon. So murag nakalimta na akong sakit kay gi-priority kay colon cancer. Wala na dayon may paulia sa doktor kay need gid siya og emergency nga operation. Pero kanahang after adto pag-uli na pud nako didto sa Bohol, kanang padungto siya kalag-kalag. Ay, ito na yung time, no, is kasigi nag-develop ang among subdivision. Mga August, gisugda na namo to siya develop. Wala to, wap mo yung nag-agi pa o kanahang mga, kanahang albularyo, mga feet healer, dito na mi o develop sa property. Unya, pag uli na ko dito sa Bohol, mga November, igo na operahan ng papa, pagka November, nahitabuan mi, nga akuhang, pagumangkon, nag-suicide. Nag-suicide siya diha pagyod sa among stockyard sa Halublakan. Mo na to nga time nga kanahang ning approach na mi og faith healer. Ang palamuot pod kay ang faith healer siya jilingan ha diha sa among balay, diha matulog. Unya ato nga time is nagsige naman mi og rosaryo adto. Musabat pa jud siya og rosaryo namo. Pero amo na tong nakuan niya og magsabat og rosaryo, magbugbog siya og kanahang singot. Grabe kay ang singot og magrosaryo mi. Unya ang among gipatambalan ang katuhang gihikugan sa kong pagumangkon kay ingon man sila kana lagi daw gipahikugan ipaguba jud ang balay kay katuhang pagumangkon diha to siya ga restaurant atubangan sa among stockyard sa Halublakan. So ato nga time, ipaguba. Unya ang advice sa faith healer, pahatagon mi og baboy
kanahang daghan na patoy mga baboy, kulapo, mga perikong, di na ko kakuan unja gipalitsyon ang baboy nga walay asinay, wala tanay mga panukutay. Moto nga kanahang diha patoy ga kauban namo sa kanahang mga liberer sa kanahang among stock amohang halublakan nagabugal-bugal. Moto yang gihadlok nga unsa man gusto kag pakit-on. Nya moto nahumana namo ag patambal, naghalad nami agamo na pong project didto sa amo nang gipa suroy agamo mga project kay ginan makuniya. Ingon pa siya nako nga sikat daw kuno siya nga mananambal, daghan ako kuno siyang developer dito sa Cebu nga iyahang gipang tambalan kay need gyud daw na og mag land development, kinahanglan ipananghid una ang lote sa mga tao nga nagpuyo diha nga di ingon nato. So ingon man ito open mi sa iyahang advice namo kay kami mga ignorante pa jud mi atong time bahin sa kanang kuan. Pero atong nga time na ila na mo si Father Darwin murag na ignore pag yun ako atong time kay dili pa ko nga na jud ang akong faith bitaw sa Ginoo. So mao man gisuroy siya namo tanan sa akong mga project niya. Hantod nga dito siya sa mga project sa Balilihan. Dito na pod gi pangayaan niya akong bana og tulo ka buwan nga baboy nga puti. Unya 1000 nga sinsiyo. Nya katong 1000 nga sinsiyo ijagjag daw kuno to adto kay moy gi pangayo sa mga agta nga nagapuyo didto. Pero atong taima na admitted ko sa Tsongwa. Na admitted ko sa Tsongwa kay tungod lagi sa hongi bati pud nga diri nga sakit sa tiyan. Ni admit ko sa Tsongwa, akong bana nay nagkuan siya tanan. Pero ako kanahang dili bitaw jud pug ko ing anak jud kay mutuo og faith healer. Murag duha-duha gyud ako ang kanahang pagsalig og mga faith healer. Pero humbana kinasaligan kito siya sa una og faith healer. Moto nga ngita siya baboy tutu ka buwan worth 21,000. Kunya pagkahuman ang iya pa jung gusto ang mga alkansiya sa bata nga ilang gitigom-tigom mo yang bungkagon kay 1,000 kasi siyo mo jay ipang sablig dito sa site. Wako ning sugot kay kanahang tinigom ko na sa kong anak niya pagkaman ijag-jag ra adto muna nga agi pa may uglalis adto tud man gipasagdan ako sila wako ning uban sa site akong banaray ning adto dito sa site igo mga talingit-ngit na sa hapon mga 5:30 sa hapon ning tawag akong bana love tawagi si Kuya Kaloy or naaba kay number ni Father Darwin kay ang usa na mo kataw nga ning assista kung bana o pangyagyag sa sinsiyo dito sa ground na poses ning lain na agtingog unja gipang kuan na sila gipang pahawa na sila moto nga gitawagan dai na mo si Kuya Kaloy ning adto di sa site nya katong amuhang na poses nga tawo gida sa seminaryo pero pag sakay niya sa sakyanan gababay-babay pa siya sa site. So ako kay Bokis, mabik kay Bokis sa gibabayan, as per relay sa humana, nagbabay-babay siya dito sa site niya. Poses na gid siya. Pagabot niya sa seminaryo, naidako kayong cross nga gasiga. Ingon siya, samaw kaayo. Unya, in fact nga, ang katong orasa is 6 o'clock na, ngit-ngit na, pero nga nung gisamawan siya. Pagkakita niya sa saan, samaw niya. Agkato pa dyan mga albularyo na giuban na mo, ning uban pa dyan dito sa site, mo pa dyan nasubuan, kagasigi o deliverance ang si Father Solon, nga kay si Father, kay wala matong tayma, kay marating office mato nila, morning, ang albularyo, mo na po'y nasuguan nga mulid sa rosaryo. Same gihapon sa sitwasyon nga nahitabo ang magrosaryo may sa Mumbai, magsigig bugbog-bugbog ang iyahang singot. Moto nga, giblame isa ni Kuya Kaloy, nga nung ning-approach lagi ko nami o faith healer. Until such time nga, gistoryahan ko sa Mumbai na ito sa nahitabo,
nakastorya mi ni Father Darwin. Ning bisita mi dito sa iyahang ministry, ug nakita jud namo, first time namo dito, upat dayon ang ning poses, untol din ko sa kong gilingkuran. Kay di ko ka imagine nga, ingon na bitaw nga mawad-an, nagkusog, pag-react sa usa, ning react ang bata sa likod, ning react, nga na ba nga, dito na ko na-imagine nga, grabe dahil yun ang demonyo nga galibot-libot sa tuhang lugar. So, utuod man, agamuhang sight, giato ni Father Darwin, na naman siya existing nga balay, iyang gimisahan dito, kay infested man, kay nadyo na muyo, kay previous po niya, tag-iya nga mong gipalitan na to, namatay sad. So, moto nga gikuan, gi-deliverance ni Father, agkatujong kahoy, galisod yun ang among bakho o tumba sa kahoy. Bisan pag gamay na nipis na kay tungkuan, di may ka-explain, nga nung dili yun matumba-tumba tong kahoya. So karon gi-design na to siya namo for permanent office sa ministry sa healing, exorcism, and deliverance. Unya karon akong papa nga gi-diagnose na pod nga colon cancer stage 4 na siya, metastasize na sa iyang liver. Pero last June 17 nag-celebrate siya sa akong mama sa 50th anniversary. We are not expecting mapulong pang kinabuhi sa akong papa, pero sa amuhang na experience, every month ginanako siya gipakumpisal, ako na silang gipasimba. Pero umingon magugkag stage 4 cancer na, mura bitaw, hopeless na ka nga, mura short length na lang ang imuhang kuan. Pero akong papas buaw buyag karon, di judyag, gitagaan na mo siya o amo to siyang gingnan, gitagaan nung taog, kanahang muragyaya nga mo'y mag-assist niya, pero di siya musugot. Kaya magsige pa siya go and forth sa Tagbilaran City, siya rang usa, kaya di siya gusto mapa-assist. So, mo na gitambagan siya ni Father nga kumpisal. So, buwag buyag karon since October, unsa na takarong buwan na, 8 months ago, nag-celebrate pa mi siyang 75th birthday. Mo na ngingana mi ka-overwhelm nga unsa kabayo ang Ginoo once nga musampit kaniya. Karon ang ako pong gipaambit kay during those times nga wala pa jud nako ma-appreciate jud og unsa kamayo ang Ginoo. Kay sa una musimba mi kompleto mi pamilya, pero murag moadto mi sa simbahan, mura na mi gapa-attendance, wala pa kay mi kasabot nganong naami sa simbahan. Pero sa kadugayan ako, gauban-uban ko sa evangelization ni Father, asa na siya mag-evangelization everywhere in Valencia. Nasabtan ako, unsa ka sagrado ang Eucharist, unsa ang healing nga nahatag sa Eucharist. So, moto nga, karon mura na mi og mag-crave gani nga masimba mi, murag dili na namo gusto nga nami every second nga ma-miss namo sa misa. Kay kahibaw mig unsa jud siya kasakrado, ug kanang pagkalawat nga unsa jud na namo nga gidawat nga siya namo. So mo nang karon ingana namo gina-welcome ang Ginoo sa amo ang kinabuhi nga tungod sa ministry, tungod sa pagkatikais, pag-uban ako sa kanahang ministry, na murag na may mga panghitabo sa mong kuan sa mong kinabuhi. Pero ang iyagya pong gihatag na mo is kanabitang once nga maka sinati na jud ka og unsa ang grasya og ang kuan, labi nagmagsige na pong kagrosaryo ang akong anak at nga time pa jud nga nagsinay-hinay na mi og sunod-sunod giagi pod og akong mga anak na pwede panghilabtan sa demonyo. Kaya akong usa ka anak na nag-overdosage to siya. So, moto nga, dili ni mo, kumingon ko sa kumbana, love, kung wala pa lang siguro tay pag-rosaryo, simba ko, nahinay ka na kong anak. Nga na, bitaw. So, mo na nga, ako yung i-encourage ninyo ang pag-rosaryo, pag-kumbisal, o ang pagsimba, adlaw-adlaw. Mara to, o daghang salamat.
salamat kayo Ate She. O naayo na po siya sa iyang gibati, no? Atong daghan kay siya mga gibati sa tiyan, no findings or diagnosis. So grabe kayo ang prayer of the church, sacraments. Dili lang partial blessing, the fullness of God's blessing, the fullness of God's graces, the fullness of God's protection. Amen. Una nga, karon mag-bless ko sa inyong mga sacramentals na may tubig. Anak lang sa inyong atubangan, ha? Alam mong duol diri. I-open lang inyong tubig, inyong rock salt. Abrihin inyong tubig, inyong rock salt. Ito i-bless. So after sa blessing, ang inyong tubig, holy and exercise water. Ang inyong asin, holy and exercise salt. Ang inyong tubig, holy and exercise water. Yung kumautan mo, pwede mo pa-blessin yung pari or ni Father Christian. Ang holy and exercise, mutumog sa dili, ang holy and exercise oil, hibaw mo, nakaluwas ng madre nga gipaak o king cobra. Nagkurug-kurug ng tibok niyang lawas. Pero niya yung kunaw sa mga sister. Father, napaakan ko king cobra. Nakapanguros ko ko. So, ginoo ko. Ko sister, inom gamay og holy and exercise oil. Niya human ana, simba, kalawat. Niya human ana, litso ka sa doktor. Pa-inject og anti-venom. Pero ano mo inject og ang doktor og anti-venom kay nawa ang iya kurog. Nawa ang iyang nagnaman iyang tibok lawas. Unya, nasa ritual sa holy and exercise oil, they will not suffer the sting of incense serpent. They will not suffer the sting of incense serpent. Dili sila mag-antos sa halas. Yada po yung sakali minister, napakan nga po King Cobra. Nakuyapan na siya. Gidaan nila sa hospital. Well, on the way sa hospital, ipainom og holy and exercise oil na ulian on the way to the hospital. Wag yapon mainjikig anti-venom. Ato pakpakan ang Ginoo. Pero ang iyo ko ninyo, basig magpapaak po mag kauli ninyo. Ayaw in town. Aksidente ra to napaakan. Ang holy and exercise oil, kibaw mo, nakabuhi og patay din niya sa provincial hospital. Natay biblical foundation na nasa Mark chapter 6 verse 13. Dunay giyawaan, dunay nasakit, giyaplasan nila lana. Og daghan ang nangaayo. Niliputanan maayo. Kay doon na may natural nga sakit. Kinahanglan po tag natural medicine. So ako i-bless inyong dili na kumuduol ninyo, ako ra i-bless using the prayer sa simbahan. Okay? So malingkod lang mo ha. Ato i-bless. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The blessing of soul. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of salt, a purge of evil, by the living God, by the true God, and by the holy God. By the God who ordered you through Lysias the prophet to be cast into water to cure its unfruitfulness. Be thou a purified salt for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may pantasam and wickedness and Satan's cunning be banished. And let every unclean spirit be repulsed by him who shall come
to judge the living and the dead and the world by fire. Almighty everlasting God, humbly we implore your bounteous mercy that you would deign your goodness to bless and sanctify these creatures of soul which you have given for the use of mankind. May all who use it find in it a remedy for body and soul, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit. Through Jesus Christ, your Son, our Lord. Amen. Ang holy and exercise salt, inyong ibutang sa four corners sa inyong balay. Nana, sa 2 Kings chapter 2, verse 12, 19, si Prophet Eliseo, ang ilang sapa, gi-curse, daghang nahiluan, daghang namatay. Unsa gibuhat, daghang nabulmog sapa dire, no? Unsa gibuhat ni Propeta Eliseo, iyang gi-sabligag holy salt. Nahunong ang curse, nahunong ang poison, nahunong ang kamatay. So ang holy and exercise salt, ibutang sa four corners sa inyong balay. Four corners sa inyong kwarto. Okay? Against na siya sa palatay. Nang pagkaon bitaw nga ilang butang ang curse, mga pagkaon, sama sa mga prutas, pwede na nila palatayan sa mga mangkukulang o mga mabarbarang. So makagamit, maka-prevent siya, maka-block siya ang holy and exercise salt. Nalipay mo, wala. Pero useless ng tanan without going to your priest. Go to your priest for confession. So the blessing of water. You creature water, I purge you of evil. The name of God the Father Almighty. The name of Jesus Christ, His Son, the Lord. The power of the Holy Spirit. That you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels. May the power of the self-same Jesus Christ, our Lord, who shall come to judge both the living and the dead and the world by fire. O God, who ferments salvation, thus dispense wondrous mysteries with efficacious sign of water. Hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element, which we consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. And it transforms in joy, spirits of goodness, near tranquility, freed from painful and leading snares. By the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that you may possess the well-being they seek. In calling upon your holy name, and be protected from all peril, through Christ our Lord. Amen. May the salt and water be mixed together, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sagulin niyo holy salt ang inyong tubig. Kamay lang. Sagulig salt ang inyong tubig. Padayon ta ha. The Lord be with you. Author of invincible strength and King of conquerable empire, ever the glorious triumphant one, who restrained the force of the adversary, overcome the fierceness of the differing enemy, who valiantly put down hostile influences, prostrate and fearsome we beseech you, Lord, consider kindly this creature of salt and water, may it honored and sanctify it with the dew your sweetness, wherever it is sprinkled in your name. May devilish infection cease, venomous terror be driven afar. But let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy. To Lord Jesus Christ, your Son, our Lord, who lives and reigns with you, the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Ang inyong holy and exercise water, pwede niyo sprinkle padong mumatog. Sprinkle niyo sa inyong kwarto. Okay? Ang mga demonyo na sakit kina nila, kinasakitan na nila. Kung lunay giharas sa inyong kuan, mamugat na sila using the. So, pwede siya madiagnose siya pinaagi sa mga sacramentals. Inihikap ninyo na ron, mapasok mo, something wrong with you. No. Amen? The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil.
I cast all the demon from you, beget the Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that they contain. Let the Rosary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and accusations be dispelled, driving afar from this creature oil, that bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, your Son and Lord, the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the Saint Jesus Christ our Lord, who is coming to judge both the living and the dead and the world by far. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service to acknowledge with please you to guard truly to bless and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives, you were ordained anointing the sick, so that when they are made well, living, give thanks to you, the living true God. Grant we pray that those who use this oil, which from blessing in your name, will be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy. Let it be a means of averting any kind of death for man, made in your image, and redeemed by Jesus' blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of ancient serpent, through Christ our Lord. Amen. Ang holy and exercise oil, pwede nyo ikuro sa inyong mga senses. Inyong mga senses. Kanya, ibutang lang ninyo o butanganan, butang agapas, ikuro sa inyong mga senses, padong mato. Nya, ang inyong mga anak, hinay-hinay dyan ang conversion. So, kini mga sacramentals, mulid na to, ngadto sa sacrament. Confession, the reception of the body of Christ. Kaya ba mo, daghan kayong mga palahubog, gi-bless nila na kaugalingon using the sacramentals. Karon palainom na. Hindi na palahubog. Bitaw, nabag-o dyan sila. Nasyak ko nilang asawa. Kaya ganuman, ang addiction day is a demonic harassment. Tanang form of addiction is a spiritual harassment. Maglisod kag buhi sa saan mo, this is a spiritual harassment. Gamita mga sacramentals. It will lead us to the sacrament. Amen? Nalipay ba murong adlawa? Agapiyo na? Uy. God is good. All the time. So, general blessing ang sunod. Sa inyong cross, medals, candles, rosaries, scapulars, sacred icons, tanang mga images, nga naa ninyo, all the sacramentals, general blessing ang sunod. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the Church. Grant now in your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on all the sacramentals in their hands, that we will henceforth use in the ministry of healing, spiritual liberation and exorcism, then that through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May all the sacramentals restrain the devil and his demons, and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted your priests and people, and to whomever these are used in the exercise of the ministry, wherever it is kept, may unclean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm or even approach. In the exercise of the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, may Jesus Christ, your Son, be glorified forever. This we humbly ask, through the same Jesus Christ, your Son, our Lord, who lives and reigns with you, the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. So karon, tanan yung mga sacramentals, holy and exercise water, holy and exercise oil. Mato mo sa Roma, dili na mo suroy ang Santo Papa, yan ang i-bless using the prayer of the Church. Ang naka-bless ana, ang prayer sa simbahan. Doon na lang ko idugang ninyo ang kasinatian. Nindot ka ayaw ang kasinatian. Usa ka batanon ni adto sa kuha. Kaya yung mama, usa nakabuan, naglubog. Hing ko nga, Dong, tabangan ta ka.
Isa nga, mo ba, Father? Salamat kay Father. Muari ka sa mua, sa pilar, kudili kumana sa inyo, anong? Go to your priest. Receive the sacrament of confession, anointing of the sick, body of Christ. Ni-surrender na ang doktor sa iyang mama. Ibaw mo, ang iyang mama gibarang. Usay na itabo, nagpa-bless yag sacramental sama ninyo. Huwag ako sa ginan dong. Di na mo katos inyo ha, kilayo kayo. At tuay mong pari, dawaton ang confession, anointing, and then Eucharist. Nya dong, ikaw na gamit sa imong sacramentals. Ang prayer sa simbahan, sacramentals, itong deliverance prayer. I-deliverance ang imong balay human sa sacrament of confession. I-deliverance imong nanay nga di na mo kaon pila na kasimana. Dili na mo tindog pila na kabuan. Kibaw mo, human i-deliverance sa iyong balay human sa sacrament of confession, sa sacrament. Iyang i-deliverance iyong balay, iyang i-deliverance iyong nanay sa adlaw nga Martes, sa adlaw Merkules, makaigsunan, completely healed yung nanay, hangtod karon buhi pa ang iyang nanay. Pagpakan, ang Ginoo. Yang anong kaingon makagbarang, Father? Sa adlaw ng Merkules, iba mo, nang gawas ang mga insekto, sulod silang balay, ingon na nakadaka. Ipangutana nila ilang mama, ma, kaila ka na? Karun pa ko kita na dong. Ipangutana niya papa, karun pa kita kita na, wa sila kaila. Gisud nilag sako, tunga sa sako, ilang nakulek. Ilang gisunog. Hasay na silingan, wa kaila. Musay ngaan sa maong mananap. First time nila nakitaan sa tibok nilang kinabuhi. Og, iya kong ipanguta na, Father, unsay ngaan atong mananapa. Ingin ko nga, wagan mo kailang kita mo. Ako na no'y imong pangutanon. Wa ko kakita. Imong tangi picturean. So, kinsa'y nag-deliverance ato? Dili na ako. Muna nga, ako mong gi-empower karon, gituduan mo na ako by virtue of your baptism, by virtue of your confirmation, nya, by virtue of your of the sacrament of confession, you can do deliverance to your house. Pero, before that, isurrender ng inyong habak. Uy, hindi, yun umayon. Basta anay takaroon, hukasan mo tanan, daghan kayo naghabak ron. Tinoo dili. Daghan pa kayo mga feng shui dito sa inyo balay. So instead, feng shui, altar, ibutang. Shhh. Uy, kamina mo. So instead, feng shui, altar ang ibutang. Nya, mumutang po mo, larawa santos dito, wapoy blessing. Ipa-bless una. Nagsinamog ampu-ampu dito, wak ninyo ma-bless. Wak mapa-bless sa inyong pari. You should go to your priest. Nyakibaw mo, makakita mong pari, muna'y sign nga gigugma mo sa Ginoo. Amen? Muna makakita mong pari, muna nag-awas-awas ang gugma sa Ginoo natong tanan. God is good! All the time! Muna akong challenge ninyo mga kaigsunan, gamitan ninyong nakatunan karon. Use the prayer of the church. Inyong mga bana, nga wa na'y uli-uli, tunan lain ni uli. So, ay inyong deliverance. Daghan kay mga testimonya. Nikalit lag uli ilang mga bana. Nga naman, gipang lumay ilang bana. Tinuod niya dunay lumay. Mirisi po mo na mana mo gwapo. Tinuod niya dunay lumay. Dun ako'y kasinatian. Daghan, masalay ako'y sulti ninyo. Katugo na mo? Katug mo. Kantahan mo na kong pahulay nga dayon. Naman tayo choir dure. Kumplito na. Kaya mo? Taga-Hitafe, Bohol. Niduol na ko. Sa Father, duha kong uyab, Father. Ko ayahaya ko ni mo. Dinubli na lang imo. Unya, usay niya tabo. Father, kada la size sa gabi, Father. Kay ikan ko Manila, Father, nag-ujiti ko, nakauyab ko dito, pero na ko uyab jud sa Hitafe. Pag uli na ko, Father,
ang akong uyab dito sa Manila, kadalasay sa gabi, akong i-mention niya ngan. Pananitan, talpulana, alasay sa gabi, rapod. Inikabot sa alasay, talpulana. Nagsilos yung uyab. Meron siya, kitsa mo nang biyana na, paulit dito. Iman ang uyab dito sa Manila na, iman ang uyab. Nagsilos yung taon ang iyang uyab. Unya, kadalasay sa gabi, yung i-mention. Musakit pag-ayo ang iyang ulo. Yung tawagit si Talpulana. Tawagan nila. Inigkadungog niya sa tingog ni Talpulana, mawala ang tanang sakit sa iyang ulo. Ningon ang iyang uyab niya sa Manila. Kahibaw ba ka? Iduol kog lima kabanggiitang tambalan. Aron lang jud ka mobalik sa akong kiliran. No? Kung sa gihimo niya, kada adlaw siya mutawag. Kaya nga naman, ang tingog ra sa babay, mo'y makauli niya. Kada adlaw, tawag. Nakahuna-huna man siya. Iya pa bitong i-record? Parang di na siya mutawag. Iyang gi-record. Pagkalasay, sakit na mabod. Iyang gi-play. Uy, naulian magapon. Isa, Father, tulun ako kabuan. Ingon ani akong sitwasyon. Ako ingnan niyang uyab. Tinuod lagi ng gisulti sa imong uyab. Sa tinuod na, Father. Wa yun na, magamagama akong uyab. Father, tulun na may kabuan, Father. Nag-antos ang akong uyab. Anang love potion. Lumay. Uy, tinuod na. Nya karon kay duna namon may deliverance prayer. Gamita na manguli to inyong bana, no. Unsay ni tabo man kay sunan? Tulo na katambalan iyang giduulan. Kaada alas wa jud ma break kay pagiitan tong mga albularyo ilang giduulan. Yani duol lang siya diri sa simbahan, ingko mangumpisal mo. Kamun duha mangumpisal. Ayaw ninyo tagui ang inyong mga sa nga ikauaw ninyo. Lima kadagkong sa uaw maning duha oi. Kini sa lang tulo ako ikumpisal. Tanan yung sa isugid. Kumpisal sa lang duha. Yung kung sunod adlaw pakasal na mo. Chong pun mag live in father o yabuyab pa maning amo ah. Okay ko nag live in mo no. Sige. Pangumpisal mo. Ya akong gi-anwent tong maong igsuo na to. Ya akong gi-deliverance. Pag deliverance na ko, dagko kay singot. Ya, ganong gipaningot man ka? Ya, lasing ko, imidya na maroon sa hapon. Di na init ba? Ya, ayahay pa dito. Ning ayahay pa dito nga akong kuminto kay dito, Miss Obos. Ayahay kayo. Niliinit. Ya, lasing ko naman. Ya, Father, dahil nang gawas na ko, Father. Feel siya nga mga init pa ng gawas siyang lawas. Samaw na to. Si Father, nag-uul mga ko, Father. Oy, saan mag-uul man ka? Hapit na alasays. Yung masakit na mo na yung oo. Yan na po itong i-play itong tingog sa babae. Ikaw nga, ayaw na ka. Nabalik na sa Ginoo. Rosaryo na ka, nasimba na mong kada Domingo. Kaya ba mong pagkaugma? Ni-chat ako, Father, wa na jud mo sakit ako ulo. Tapakpakit. Gino. Puna nga, ako nang gishare ninyo ang prayer sa simbahan, aron inyong gamitan. Ready na mo mo gamit? Ready na? Uy. Mahadlok man mi Father. Mahadlok siya mi Father. Mahadlok. Maganahan ang yawa ninyo. Kay yawa, hadlokan. Ang yawa, taslakan. Ang yawa, ratulon. Igunsa mo siya yawa. Manang gusto ko, inigulit ninyo, puno na mo sa pagsali. Amen? Puno na ta sa pagtuo. Akong giingnan, ang usa kay inahain, nga poses ang iyang anak, kay puno siya sa kahadlok. Ingko kay bawo mo, dili man ako'y makapalaya sa yawa, ang inyong manghugot niya pagtuo. Kung doon na mo'y pagtuo, sama gidakon sa liso sa mustasa, makairog mo sa buntot.
Nya kaila mo glisos mo sa perting gamaya, gamay pasmunggos. So kung doon natin pagtuo sama gidakon ni ana, we can do impossible thing. Amen. Unang sugod karon, kabiuna, liguna ang atong pagtuo. Ug mga ayo mo tungod sa inyong pagtuo. Dili sa inyong tuo-tuo. Inay mong tapad, hunong na anay mong tuo-tuo. Inay mong tapad, prangkahe. Kung padayon pa ka na mong tuo-tuo. Liguno na nato ang atong pagtuo. Dinisugat nako sa barili. Kaya mo? Sa Father, first time natong nagkita lalaki, palahubog kay kuka neto, Father. Karon Father, nakatabang ang deliverance prayer. Sige nako o gamit ani. Ang iyang gamayng bag na yung deliverance book, na yung holy water, na yung holy oil, na yung cross. Kaya ba ka, Father? Ang akong mga anak, ako nga po, masakit. Nakasave na ko, Father. Hasta ang akong kumare, dahil dako kayong hubag, Father. Ako silang gitudluan sa akong nakatunan ni mo, Father. Naayo man, Father. Oy! Dapoy madre ni sugat ako sa Manila. Ingon ang madre, Father, naguol ko, Father. Anong guol man ka, sister? Ang akong iring. Sa ano mo dahil mong iring? Hapit na mamatay, Father. Ingko i-deliverance imong iring. Sa nabuang ka, Father Darwin, hastang iring, i-deliverance. Ingko suway eh. Suway lang. Wa may overdraws imong prayeran, imong iring. Niyanto siya sa iyang iring. Ito's bitinerarya. Bitinerarian. Oh, niyanto siya. Ningon ang doktor, sister, ang imong iring wa na mo kaon. Ang imong iring wa na mo tindog. Sinaghigda. Sister, ang maayo na tong buhato na ni sister, ato ning injikan. So, i-inject ni mo, Dok. Mercy killing, sister. Ato ning tiwasan. Ingon po si sister, ayaw, Dok. Luoy. Ako na nanindad on, Dok. Yang gida dito sa ilang kumbento, iyang gideliverance ang iring. In the name of Jesus, spirit of illness, I command you to depart from my cat and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. Mutumog sa dili, pagkaugma, perting baskuga ang iyang iring. Ingon si sister, kuyawa, no? Bisag iring. Naayo. Yan diha may nisimba sa ilahang kumbinto. Nga dili mamove ang mga tiil. Ningon ang iring. Ay, ingon iring. Ningon ang madre, luuya po ning masakitunan eh. Di malihok ang iyang tiil. Kaya na-stroke man siya. Ingon itong superior nila, ni amnis itong lugar. Atong prayeran. Atong suwayan itong prayer ni Father Sikia. Mga madre dito, ilang yaplasa holy oil. In the name of Jesus of the spirit of illness, I command you to depart from the feet of Talpulano. And go directly. Nitindog bitaw na. Hastang mga madre, kinuha, nitindog. Kaya iyang sakit, dili lang natural, oppression. Og nitindog ang maong masakiton. Ningon ro mga madre, makaayo de puta. Dili lang ang ire. Muna ako nang gisulti ninyo to pray the prayer of the church. Many people will be healed. Not only healing, not only casting out, but they will be converted to the Catholic Church. Amen. Obispo sa Aglipay, niadto nako, Father, bungol ko. Nga Aglipay po ko, Father. Obispo sa Aglipay. Ikaw dili ko kahatag nimo sa sakramento, Bishop. Obispo mas Aglipay.
Ako mahatag nimo i-deliverance na ako imong pagkabungol. Ya, unsa Father? Kusga kay di jud ni kadungog kinapikas. Kusga. Deliverance ako mahatag nimo dili sacrament. Si Father i-deliverance ko. Ang i-deliverance ang iyang dunggan hastang tingog sa ubos. Taas-taas man among office ang mga tingog sa sakyanan, tingog sa balhabal driver, no. Magdungog na nako, Father. Klaro na kaayo. Sa ma problema na jud ka ana, Bishop. Ngano man makadungog na kag libakon ka. Mas maayo pag wa ka maayo, no. Hindi ka kadungog bisa kinsay mo libak nimo, no. Sa Father, klaro na kay. Di na siya mingon, Father, kusga imong tingog. Klaro na kay kong tingog. Tingon siya nako, Father, pwede bag mo balik og Katoliko? Ikaw nga dili, pwede. Tsaka naman, Father, kinahanglan mo balik ka Katoliko tungod sa knowledge, dili sa healing. Yung maayo na po ka dito sa pastor, mabalik na po ka born again. Bishop, padak-i imong kahibalo. Huwag nindako iyang kahibalo, huwag nibalik siya sa Katoliko. Is it amazing? Is it surprising? Abi ninyo, daghan ang mabalik sa simbahan kung mahimong active ang ministry of deliverance and healing dinhi sa atong diocese. Amen? So, akong isultin niyo mga experiences, ganuman mas grabig impact ang mga experiences mga tao. Ready na mo? Uy. Ready na mo mo gamit, ana? Duol o na mo, pare. Basig maglain na mo, ha? Torturo niyo mo siya wa kung mulain mo sa simbahan. Nasa Lucas 10:19-20, I have given you the authority to trample serpents and scorpions. Sa to? Trample. Tumbanan ra ang mga yawa. Itumban sila ni San Miguel. Itumban sila sa Malabirhen. Tumbanan ra na to. Anong mahadlok man ta nila? Amen? Muli mo ron. Alas 12 na ra ba? No. Ayaw kahadlok. Amen? God is good. All the time. Atong papakan ang Ginoo. Nya daghang kay salamat nya i-follow ninyo og subscribe ato YouTube channel. Nya from time to time daghan kayo og mga realization ako sa ministry. Ayaw mo kahadlok. Amen. So ako mo ibalik sa tong MC. Daghang kay salamat sa inyong pagpamati. Kinadaghan ang salamat og way sa payan. Ang sa kalainan sa holy water o sa holy and exercise water. Usually, ang tradisyon sa simbahan, appeal yun ng exorcism prayer. Nawa. Nawa. So, tanang tubig na to sa una, holy and exercise water. Pero kining tubig, ganyan na to din eh, basta wa gagamit ang ritual, holy water lang. Ang inyong gida, holy exercise water. Okay? Daghan kayong maayo, ana. So yun ninyo. Ready na mo? Nyadaghan po mag-react, ana. Muna magtukod ta o team dinhi with Father Christian. Amen? Pasalamat po ni Bishop Rex. Butan kaayo tong Bishop. Atong gaas pa si pampakpak si Bishop Rex. Og tanang kaparian dinhi sa ato diocese. Napon si Father Limwell, nakita na ko. Og si Monsignor Binancio na uban nato. Og nay pipila ka pare, murag na mati karon. So I hope ma-empower nato mga pare.
o labaw na mga laygo kay daghan kay tagmatabangan. Bisag inyo lang family circle, daghan mo matabangan. Kay daghan po mga sakit, mamaayo. O ang tibuok pamilya, makonsecrate na ngadto sa Ginoo. Amen? Why expiration? Why expiration? Unya, dili na siya matibugan, kita ng pari, makabless man ana. Yan na mo yung ritual atong ka-Father Sikiya, tumitumoy ana, ang pinakasuod ninyong pari ang iyo ah. Si Father Christian, mabless man. Ako bang pari, wak man ni matudlo seminaryo, man na makugang sila, masyak sila. Kamu na itudlo sa inyong Paris priest. Father, you are powerful. You can heal a lot of illnesses. Amen? Go to your priest. Nya, pamaraig mo sa mga pari ninyo. Basta tarungo lang ninyo pamaraig, di na mabalibad. Di na mabalibad. Amen? Nya, kung mabalibad, pakita mo laing pari. Daghan ng pari. Amen? Ayaw mo pawas paglaon. Tagaan lagi mo sa Ginoo. Makakaparian yan makasabot nining tanan. Dito sa Diocese of Tagbilaran, paunungon man takog bless sa mga sacramentals. Pero ang ingon ni Father Sigia, tanang pari makabless ni Ana. The same ra ang effect. Amen? Unya, dili ko mo entertain og mga masakiton ha, karon dili. You should go to your priest. Ngano? Kung dunay mo duol na ko, niya walking possess, maabtan tag alas 5 sa kadlaon. Niya, kita may follow-up niya kung watay team. Muna nga, mas maayo nga na ma-inspire na to ng mga parokyano para matabangan po si Father Christian. Amen? Mingon mo na ko, magpahiling ni Father. No, go to your priest. All priests are healers. Nasabtan? Uy. Na pa may pangutana? Oh, okay na na. Katong prayer, nga itong, dili na ko mo sprinkle sa mga sacramentals ninyo. Oh, okay. Apil na sa intention na ito. Katong nidugang og avail sa mga sacramentals. Apil sa kong intention kaganina. So, naka-bless ana, dili ng pagsablig sa tubig. Ang prayer sa simbahan. Nakatumog santo ninyo? Igo ra i-pray ang prayer sa blessing. Dili na mo kuan ang pari tugos kadaghang mga tao. Nasabtan? So ang prayer sa simbahan may nakapabless ana dili ang pagsablig sa holy water.